Buntag, ganit po sa adlang Lunes, okay, Agosto 10, 2026, mag-igsuna, no? Okay, hanina po ta magluto og simpleng pansit pamahaw, mag-igsuna, nira, okay, ahos o bombay na to ang gigisa, no? Okay, mao na gini atong mahimo na yung hangin nga adlaw, no? Hangin di kayo ng adlaw, sa tulo ka adlaw na yun ang panahon karon nga mura o sa may nga ani nga perti manghangina magsuna pagkapaka mga atong atop dire. Okay na ani atong nahimo no pansit no, unique na itong pansit ron kay tawgi atong gipansita no, so gihimong lumpia una o sa pagipansit no na unang lumpia iputos pag lumpia una apoy gamay karne nga unod anang gisagol magsuna wala makita nato no, so nindot na ang lumpia pero ato na nang style ba nga aron na apoy puno-puno sa tong sudan dili kay lumpia tanan. So sagol na to diyan na okay tilawan perting lamia magigsonan kanawa na lumpia nakita na. Okay, may pansit may lumpia pa maglapwa ta og repolyo lapuan tuon na o sa isagol sa pansit aron magpatay yung kagaw no ana ra kay display na sa merkado kamot-kamot na sa dagkong kamot didto. Bitaw nga na ila safety sagol na to di gyud palaton igura malapuhan siya mainit siya nga matay ang kagaw no kaya ako na ato ng kanon nga ana ra ta magsagol dito ilitso kay hinapos gud to ay butang nya dayon di mainit nya ang kagaw ana makaon na to sa tong baba nga na lang salamat ng adlaw natong tanan bay.